kabi, we are here now in Cam Hills. Few minutes travel from Cagayan de Oro to dire sa Daghang. So, tara na, let's explore the place and enjoy. So mga kabi, we are now in Cam Hills and I hope di na to madunggan ang kanta nga gatukar-tukar karon kay dili ta ma-copyright strike. So this is the place mga kabi, it's my first time here. Bisag duol ra kay Cagayan sa mga. So with me here. Yeah, shout out asa ra mga babi. Asa ra kanidlog. So niya na si Bobby, ang late comer.